Hepe sa Cebu City Police Office nagduda nga doon ay drug warehouse din sa Sugbo. Kini ang pamahayag ni Senior Superintendent Royina Garma nunod sa dakong volume sa mga drugas nga nasakmit din sa syudad. Nagtuo si Garma nga may tinaguang warehouse o bakaha laboratory sa Sugbo nga mato niya maoy padayong gitutukan sa kapulisan. Analysis niya, kini taliwa sa baguhay lang na sakmit nga kapin sa 6 milyones ka pesos nga balor sa drugas din sa Sugbo. Resulta kini sa bypass operation kagahapon sa barangay Sambag 2, diin may high value target nga dadakpan. Gipasalig sa kapulisan padayong gitutukan ang drug problem sa Sugbo. I strongly believe na meron at yan yung tinututukan namin ngayon. And we cannot just hindi namin mahanap pa. Pero we have to really work on it because unusual ang dami. And you can just simply order. And then in a few minutes, they can just produce. So maraming supply.